pwede siya mahimong instrumento sa atong gugma. Kung karon nabugatan ka sa imong trabaho, pero imo gyapong himuon, tungod kay nahigugma man ka sa imong trabaho o sa imong pamilya. Kay kung dili na ka magtrabaho, tinuod, dili na ka mahago. Pero moabot na pud ang panahon nga ang atong konsensya, pirmi gyud siyang disturbuhon. Nganong mosulod man gyud ko aning daw kalisod. Nga bisan walay mubalik nimo. Because we love. Ug sundugo nato si Jesus. Sa inyong mga ministry karon, nganong nagpabilin man kag kaabag tungod bagyod kay nalipay ka tungod kay dagko ang sweldo? Gisilduhan ba mo mga kaabag? Tama ba? Nganong nagpabilin pa man ka sa pagpangalagad sa simbahan nga usahay ang mga cross nimo ay murang anak silingan si baby ayon ta. Unya, naapatay mga personal nga mga bagahe tungod sa atong sala. Pero nganong mo padayon magyapon ta? Tungod sa atong pag-awat sa Ginoo sa iyang dakong gugma kanato. Ug mao nang nindot kaayo nga ganina sa movie paglatigo kang Jesus sa bugang, kanang bugang, wala siya, kanang dako na siya nga tunok nga dunay kabilya, kaniya to sa mga Romano. Unya, once nga ibunal na sa likod ni Jesus, pang! Pagbunal ana, ang tunok sa katong nasa lingin nga konektado sa kabilya, mupilit sa lawas. Unya, pag-alsa sa magbunal, maukab ang samad. Tanaw ra gud mo katang salida nga Braveheart. Kopya gyud kaayo to. Mel Gibson na siya. Pagbunal gyud, pak nya slow motion man. Pag-alsa, alsang unod Pero nganong wala mangyud si Jesus ni retaliate? Nganong wala mangyud niya siya ni kanang resistance? Nganong wala man si Jesus miingon, magbantay lang mo, mabanhaw lang ko. Nganong wala man? Nganong gi-allow man niya? Nganong gi-embrace man niya ang tanang sakit? Ang traidor ni Judas? Ang pagbiya, paglimod, ang luwa, ang tunok, ang bunal, ang pagyaga-yaga, ngano man nga gitulon man ni Jesus tanan. Dunay great theologian niingon siya, tanan ni ining gihimo kang Jesus, yes, it inflicts his body, nasakitan siya ang iyang kasing-kasing ug ang iyang hunahuna, but it did not touch his being, his core. Ang tanan nga mga buay-biay, mga kasakit ni Jesus, wala makatarog. Wala makatarog, wa makatandog sa kinauyukan ni Jesus. That is inner freedom. Gawas nun si Jesus nga midawat kaysa sulod niya sa iyang galamhan.
iyang gipabarog nga kining tanan dili ni makapakupos sa akong dignidad, sa akong identity. Kung daghan ko'y problema karon, daghan ko'y gisagubang, nakapatandog ba ni sa imong pagkakatoliko o pagkatao? It does not, and it won't. Tinuod sa mata sa mga tao, usahay, kung ikaw ang biyabiyay, ulaw kaayo ka, kay wala na kay nawong sa kalibutan, wala na kay ikaatubang, kay murag ikaw ang chismisan, ikaw ang tanan, unsa naman niyo, maulaw na ka. Pero tudloan ta ni Jesus, nga kining tanan, dili ni makapatandog sa very core of my being that I am a beloved Son, image and likeness of God. Maong bitong karon kasagaran, panghitabo, kung daghay kayo mga kalisod, ang tao dunay tendency nga maghikog siya. Why you do it? Mga batanon, dunay mga attempts and kaning tendency to commit suicide. Please, kung unsa man ang imong giagian, wala na makakapakupos sa imong kalag. Mahal ka, gihigugma ka, giatiman ka sa atong Dios, ug tudluan taniya nga mo pass through gyud ta, musulod gyud ta aning kinabuhia. Gagmay maning atong sulat. Niingon si Karl Rahner, usa ka theologian sa Gracia, ningon siya sa klase namo ni sa una, ambot kong sakto pa ba ni? Ningon siya, ang lihok ni Jesus sa iyahang pagsulod sa kalisod, pagantos, suffering ug kamatayon, usa ka lihok, the act of freedom. It is a total surrender of His liberty. It is His gift of self for us. Sinanay, akong tagaan og example, kay sinanay ang pinaka-idol gyud nako ni sa tanang katekista, akong nanay. Kay katekista akong nanay, 22 anyos pa siya, karon 70 na siya, katekista lang gihapon. Kinsa may katekista diri na abot tag 50 ka tuig? Dili mo kapos akong nanay. Wala, dili man ta mag-contest. Pero proud kay ko sa akong nanay. Nga naman, second year high school ra si nanay ha. Kay naaman mi sa dar nagtrabaho sa daruhan. Oh, so daruhan, dili Department of Agrarian Reform. Una-una dayon ninyo nga dato gyud ni. Akong tatay pod napod sa daruhan, no? So nagminyo sila at the age of 19. Nya, pito mi kabuk magsuon, duha ray lalaki. Ang pinakagwapo nagpari pag yun. So ito. Makita nako si nanay sa una. Grabe. Mag-atiman pa siya sa 7 ka anak. Muadto pa siya meeting sa simbahan. Muadto pa siya dito sa chapel. Muadto pa siya sa basak. Nay naunsa naman ka? Wa namang gigay panahon para sa imo. Nagkagidlay na akong nanay. Nay, di napangag na, nangunot na, giuba na.
usahay, mingo ko nga, maulaw naman kung angko na ako ning nanay. Ayaw pagsumbong tiya, kasi magturo ka dito nga. Nga kay sa una, lagi ka ng usahay. Di ba, mga batanon, inyong nanay, inyong tatay, usahay, inyong ikauwaw. No. Karon tudluan ta mo. Sa una, nga na, murag, kung nanay, busy kayo, dili na makaariglar siyang kaugalingon. May pakanay ka na, blonde imong hair. Gitina diay, no? So, very good. So, unya, sige kong pangutan nanay, ano man di makakapuyo? Ano man pirmi man ka ato simbahan? Ano nga di ka mo pahuway? Unsay giingon niya, nak, makasabot ra ka. Wow. Sumday gibulukan ka sa ako? Perti giday na akong buluka ato nga panahon. Niingon din si nanay, pagkapari na nako, naghag nami. Grabe niyang hilak. Niingon siya, nak, dili naka ako. Iya naka sa simbahan. Mag-birthday ko na, dili na ko manghagad nimo nga uli dire. I will offer you to the church. Grabe nga katikista, bright kayo. Dili na ko na mangdisturbo nimo. Kay nagtuo ko, nagsalig ko, nga ang among gugma ni tatay, nga nahimo ka, pero ibalik ka namo sa Dios. Pwede untana kanak mag-engineer sa DPWH. Pwede untana kanak magdoktor para sa PhilHealth. Pwede untana kanak mag-artista sa Going Bulilit. Ang gagmay ba? Kay gamay man ko. Pero nak, salamat sa Dios kay nagpari ka, among gihatag tanan, bahalag walay mo balik sa amo Iya na ka sa simbahan. Hilak ko Di ba ingana ang mahigugma? Di ba ingana man mo sa inyohang ginagmay o dinagko man galing na nga mga paghalad sa iyong kaugalingon? It is a total surrender. Kay pwede pa untana nga mo claim si nanay sa iyang right. Ug karon nga napari nako, napulo ka tuig, karon pagyud ko kasabot nga sakto gyud ay ang akong nanay. Kay ang tao nga mahigugma, andam siya muhatag, muhalad, bisan sakit. Dili man tungod kay ganahan tag sakit, kung dili tungod kay naghari ang gugma. Mao nang bahala bisag sakit, himuon. Because love prevails than pains. Ang gugma naghari kaysa sakit. Tanawa, ningon si Karl Rahner, the passion of Jesus is the necessary demonstration of His greatest love. Dili ganahan si Jesus og sakit sa tinuod lang. Og di bisan kita
Pero kung maumanggaling ni ang baylo nga masakitan ko tungod kay nahigugma ko, so be it. Naay sahay mag-share sa ako, Father, kani ngani sa pamilya, Father, adi ko magsaba tag-asa siya. Pero dili to kumpisal, nag-share lang siya. Nga naman, Father, gihimo na ako ang tanan. Ako'y nagatiman ani akong nanay, pero ako sa dugay nakaayo niya. Karon ako'y gibasol sa akong mga igsuon. Nga na ba, no? Kunya, karon, Father, grabe, dili nila makita ang akong mga pagpaningkamot, ang akong act of charity sa akong sila tinuod nagsuportag kwarta kay nangabrod, pero ako mismo ang nagpahid sa tai, ako mismo ang naghidhid sa tambal, ako'y magpalit, ako'y magdigamo, ako'y magatiman. Hunya, murag wala lang, Father. Giing na nako siya. Te, nganong gibuhat man na nimo nga lisod man di ay na. Ningon siya kay, love nako akong nanay. Maayo te, ikaw ray nagtubag sa imong mga pangutana. Ayaw na pangutana sunod. Dili mangyud ko mutubag, nindot manginang ka ng ikaw rapod mutubag, no? Nganong dili man ka muato te sa imong mga igsoon? Kay dili ko pwede magiging-away bud sila kay ako silang mga igsoon. So you value friendship, relationship? Yes, Father, because you love what is good, what is right, and what is beautiful. When we love what is good, right, and beautiful, it is then we love God. Sakit kayo na ka ng, ikaw pa yung pasanginlan pa ka, pero hindi na lang ka, lang ka, di ba? Di ka mo ato. Pwede ka mo ato, ginagmay, magabaan to na sila, pero sayod ta ka na, nakasala na pod ka. Pero tunlon lang nimo. Kay para nimo ang maayo, pinakanindot o sakto, dili na to pwede nga i-compromise. Kay kung muistan kita sa unsay pinakamaayo, pinakanindot og sakto, we stand for God. Mao nangangatog yun himuna na magampo na lang ta Ginoo ko, ubani ako sa akong kalisod karon. Ubanan gyud ka sa Ginoo. Nidugang si kakisa nga ito nga tiludyan. Runner day. Si Carl Runner, nidugang siya ingon, ang pag-antos ni Jesus og kamatayon, the passion magsugod sa pag-antos og kamatayon, is the free, deliberate, and loving offering of Himself to the Father. Ihalad sa Amahan aron maluwas ang iyang mga hinigugma kita. Mao ni ang Eucharistia. No, nagbutang nato diha. Ang Eucharistia, mga igsoon, mao nang pirmi gyud ta mosimba kay aron nga pirmi ta tudluan sa Ginoo nga diha sa atong pagpuyo niining kinabuhi nga puno sa usahay mingon nga doon natay mga little passion of ourselves. May sama sabta ni Jesus. Unang sa misa makita nato na nga ang misa usa ka paghalad sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto sa Amahan alang sa iyang hinigugma. Mo nang kita usab once nga mosimba kita,
Tudluan po ta sa Ginoo nga sa atong pagsaulog, pagkooperar, pagsilibrar, active, sa pana, conscious participation, ba? Of the Holy Mass. Kay kita sabdi ay musundog sa Ginoo nga muhalad sa atong kaugalingon. Pinaagi ni Kristo, Ginoo, kani pod akong ihalad, dalha dito sa amahan. Mang bitaw ang pari mingon diha sa misa nga, mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong mga sakripisyo, ang inyong mga halad. Unsa may inyong ihalad? Dili kay 20 pesos ra. Dili nagpasabot, dili lang kay kwarta ang atong ihalad. Dili atong kinabuhi gihalad nato uban sa pan ug bino ang atong kinabuhi. But ang unsay naa nato? Do you think nga ang Ginoo mudawat lang sa atong mga maayo? No, bisan ang atong mga sala pwede nato ihalad diha sa Ginoo. It's a form of sacrifice. Lord, dalha kining akong pagkatawo o kining akong mga nindot ug naapog kay dili nindot. Maong bitong ang pagsimba usahay mas ma-misinterpret nga dili ta mo simba kay wa tay halad nga kwarta. Dili ta makamisa karon, dili madayon ang misa kay walay stipend, Father. Nahitabo ba na sa inyo? Padir, ako nahitabo gina. Padir, dili madayon ang misa. Nga naman, kuya, wala mi kaandam og paniud to. Mo ba? Ang paniud to di ay may magbuot para makamisa. Ang stipend di ay gyud ang usahay maguna-una kita nga ang misa lihok lang ni nato. No, ang misa una sa tanan lihok sa Dios. Alang kanato. And we respond to the initiative of God. Munang muadto ta. Dala po nato ang atong mga gasa tungod kay ang Ginoo may nag-una niini. Munang dalho nato dito bisag unsa. Of course, bas hindi na mo manghalad po, no? Kay inyarang lawas may dalhon manghalad. Dili, wala po ko nag-ingon ana. Nga dili na mo manghalad o kwarta. Mas mudaghan kung makasabot ta. Diba? Kaya ang inyong mga butang kung ihalad, inyo man ang hinaguan. Ihalad uban sa Ginoo. So ang first move is an offering by Jesus to the Father. Tanan sa atong apil ang atong mga sakripisyo. Nidugang nasab si Karl Rahner, mingon siya, God's grace in the passion sa iyang pagantos, reaching into the world's deepest pain. Matong akong giingon kanina, the source of inner freedom. Nganong si Jesus, iya hamangtong na, sa paning ang term kanang nalampasan tanan. Kadtong giingon, no? Kay ang iyahang kalag, ang iyahang dignidad, isip Dios, ang iyang natura, ang iyang pagkabalaan, wala matandog. Bisan unsa pa mang maot nga naa sa katilingban. Misamot hinuon ang iyahang dako nga gugma nga mas gikinahanglan nato nga mga tao. Abi nato nga pildi si Jesus ba?
ang mga babae bitaw sa Jerusalem, sila ni Simon sa Cyrene, o kinsa na lang, gusto sila mutabang kang Hesus. Tinuod man na, kay kinahanglan si Hesus og support. Unya ang mga babae nang hilak. Ang mga babae sa Jerusalem nang hilak, naluoy sila sa Ginoo. Apan unsa may giingon sa Ginoo? Mga babae, ayaw ko ninyo hilaki. Diba? Nagingon siya. Hilaki ang imong anak didto. Hilaki ang imong mga utang basig di ka kabayad. Hilaki imong bana. Basi mag-away na mo. Joke lang. Hilaki ang imong kaugalingon. Gitudluan kita ni Jesus nga kining akong ihimuon karon nga passing through the thorns, the difficulties, the sufferings, and the effect of this suffering is pain. Ako ning dawaton. Kuyaw kayong Ginoo. Namiingon man dayon ta nga, may man siya pader kay Ginoo man siya. Mas sakit sa iya ha, kay Ginoo panta siya, gipasipadaan pagid. Ako okay ra ko pasipadaan, di man ko Ginoo. Usahay bitaw muingon pud ta nga, wa ka kaila sa ako ha. Himo kong pasipadaan. Kinsa man day ka sir? Wa ka kaila sa ako? Di ba? Say natay mga tendency nga tungod kay taas ta, dili ta pwede nga paubos. How dare you? Di ba? Kinsa man ka? Sa una, tong pari man diha po sa una. Katong bugoy-bugoy man ko sa una god. Bugoy-bugoy ba kanang ano? Nya naay usa ka katikista nakabantay siya ingon siya. Kami ra nagistorya do ha. Ya, suko ko gamay. Ingon siya, "Pader, pwede ra ko magistorya sa inyo, pader." Sige, unsa man ay? Dili ko ganahan sa imo pader ka nang naa kay pamaagi nga ni di ko ganahan. Giingnan dayon ako. Kinsa man kamo tudlo nako? Naka-eskwela kag theology? Nihikoy in taon ang katikista ni uli sa ila og naghilak. Si Jesus kaha kung mo claim siya ni ana. Dios ko inyo kong giing ana, perting sakita, uy. Masakit, doble ang kasakit ni Jesus. Pero kining iyang kasakit, dili man si Jesus sama sa atong mga panghuna-huna, nga tungod kay ang iyang pagka-Diyos, gipababa, mag-wild siya. No. The more nakita ni Jesus nga ihatag niya ang iyang kaugalingon. Naglagot ang mga sundalo, ngano mang di manggid ka mo balos? Balos ba? Di ba kanang makig-away ta? Kanang magsurang-surang ta, di ba ganahan manggid ta nga? Saman, balos ka dili? Matanawa, balos, sige, kaya dili ta ganahan. Tingog diya, manaman, dili makamukuan, tingog ba? Sumbagay ta, di ba? Kay gusto gyud nato nga mobalos ka. Sige, saman, tan-awon gyud nato asad piti mong isog. Di ba sa mga sa tambay, tinambay nga pag-istorya ba? Ang mga sundalo mo pud, ikaw ingon anak ka sa Dios, milagro kag mga mga buta, mga patay, Lazaro, tan-aw nato ni kong anak bagay siya. Ging biya sa senturyon, tan-aw nato ni kong tinuod man siya Dios, bunala niya. Higo ra gyud mo tan-aw si Jesus. Iyang mga mata. Why, Lord? The more niyang gipakita kung unsa kalawom ang mga samad ni Jesus ug unsa kangilad ang epekto sa sala nga maoy ni hampak sa kinabuhi ni Jesus, the more usab nga iyang gipakita
unsa kalawom ang iyang gugma. Ang sakit is tantamount sa iyang paghalad, sa iyang gugma. So, lahi ang Ginoo mo tan-aw. Kung wala mo sulod ang Ginoo sa pasyon, biyaan ta niya. Haman ta padulong ron. Adto ta kang kibuloy. Ang dato adlaw. Ang kinsa pa kang Eli Soriano. Kinsa pa? Sabi ang Ginoo, no? Wa gyud ta niya biyai. Na si Saint Bernard of Clairvaux, niingon siya, through the sacred wounds of Jesus, we can see the secret of His heart, the great mystery of love. The wound of Jesus is a treasure of grace. Kuya, abi natong ang samad ni Jesus, bunga ra gyud ni sa mga sala, bunga ra gyud ni sa kahimtang sa kalibutan, mao nang nasamad ang Ginoo. No. Pagtan-aw ni Tomas, paghikap ni Tomas sa samad ni Jesus sa pagkabanhaw, unsay giingon ni Tomas? Ginoo ko og Dios ko. Bot pasabot sa iyang proclamation nga Ginoo ta ka, kay nakita nako ang imong mga samad. Dinhi nimo gipakita unsa di ay ang Dios. Ang Dios dili lang siya Dios nga maghari dito sa kingdom. Ako ang Ginoo, Almighty God, Omnipotent God, Omniscient. Usahay ingana ang atong pagtan-aw sa Ginoo nga Ginoo siya nga tuwa ra gyud dito. Ginoo siya nga Almighty God, praise the Lord, hallelujah. Ikaw gitagiyasan. Usahay mamaya nang atong mga laing sikta. Murag ang atong gi-elevate gyud nato ang Ginoo ba nga dapat ang Ginoo dili siya masakitan, dapat ang Ginoo dili siya magadugo-dugo. Amo nang Almighty God, Lord, ikaw magbahala sa amo. Diba? Usahay natin una-una ang Ginoo, ang notion nato sa Ginoo kanang naara gyud si Ginoo dito siya nga gamhanan, nga untouchable. Pero si Juan o si Tomas magtudlo kanato nga kining Ginoo nasakitan. Nawala ba ang pagka-Diyos ni Jesus kay nag-antos siya? Nihunong ba ang iyang pagka-Diyos kay naa siya'y mga kasakit? Mas gipalutaw ni Jesus. Kini mao ang Diyos. Andam musulod sa kinabuhi bisan lisod kay nahigugma. Kay ang Dios gugma man. Unsay gugma? Tan-aw kang Hesus. Kanang mga batanon karon usahay maghatag og recollection, what is love? Kantahan dayon ko nila. Ang gugma pa der kanang gugma ko kanimo kusog kaayo nagbuto-buto. Unsa pa gyud? Gugma ko kanimo murag tambutso nag-aso-aso. Kuyawang. Kuyawa po nangagugma oy, nagbuto-buto ug nag-aso-aso. Amo ni gugma, I love you with all of my heart. Tinuod man na, no? Tawhanon nga klase daghan may level sa gugma.
Pero dinhi sa Ginoo dili tiaw ang iyang gipakita nga gugma. Ang gugma sa Ginoo dili buto-buto, dili aso-aso. Ang gugma ko kanimo kinabuhi ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakton ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo, puy-an ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Pwede nga ato tong kanta sa Ginoo, pero mas pwede nga kanta to sa Ginoo para nato. I am with you in your suffering and the effect of suffering, and you are now experiencing pains and hurts. Maong bitawng ginganlan ang Dios nga Emmanuel, nakig-uban siya nato, mauna ang atong paglaom. Kaya ang Ginoo di ay dili layo sa kinabuhi nato. Niingon pa sab si Karl Rahner, the passion of Jesus is a gift for our soul to heal, to sanctify, and to adapt. Free, nganong free? Kay dili mahurot, libre permi, why budget. Ang misa dinhi maumang gini ang pinaka-pungkayan o pinaka-batakan, the summit and the font of the prayer of our religion. Ngano man ang misa, kay ngano dinhi gipakita ni Hesus nga ang iyang gugma dili mahurot, libre, way bazad. Kinsa may nagbayad para misa? Pader, nanang bayad pader sa misa. Mo, bayaran din yung Ginoo para matrabaho siya. Wow. Free. Magpadayon. Ang lihok sa Espiritu Santo diha sa mga simbolo nga mao ang misa. Gihimo natong presente ang gihimo ni Jesus dito sa cross ug karon mao bitong grabe ka mahinungdanon ng misa sa atoa. Kung ang inyong mga lamisa mahutdan ditog pagkaon, usahay mang di na magtapok ang pamilya kay wa nay pagkaon, manglayas ta, manginabuhi, pero dinhi sa altar sa Ginoo, sa lamisa sa Dios, kanus aman nga nahurot kining nga pagkaon, kini nga gugma. Dili gyud mahurot, kanunay free, kanabang spontaneous nga naa, free, libre. Nya gasa. Ang pagkagasa sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa iyahang pagpakamatay hangtod sa misa, magpahinom. Mambitong katong mga tao nga mga nasakitan, mga tao nga nawad-an sa paglaom, mga tao nga nagkalisod, anhita sa simbahan. Kung unsa oras ang misa, sulod sa misa, bahalag wa kay katubang sa Ginoo. Sa hinay misconception nga dili na ko musulod sa simbahan, Father, kay nganuman wala na koy nawong at tubang sa Ginoo, wala na koy no? Daghan na koy sala, dili na ko dawaton sa Ginoo. Na kung ingana nga itong una-una, asa naman ang pagka-free sa Ginoo?
Kay unsa man gyud ay ang imong nawong aron nga mo atubang ka sa Ginoo, manglimpyo gyud ay ka. Unsa man gyud ay ka kalimpyo? Para dawaton ka ni Lord. Yeah, pero na ay atong mga tipik sa atong paghinulsol. Pero that's it. Kanang makatugbang ba na? Diha bitaw sa prepatsi, paminaw mo sa misa kanang Eucharistic prayer 2 man siguro na sa kanang weekdays sa ordinary mass. Mingon niya, Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming gihimo nga angayan nga muatubang ug mualagad kanang pag magbasa gani ko diha. Kumuton gid akong kasing-kasing kay Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod kay unsa gihimo mo akong angayan kay wa ra bago ko'y angay dinhi. Muatubang nimo kay wa gyud ko'y ikaatubang Lord. Gwapo ra ning akong naong pero sa luyuan nimo rag lubot. Sorry sa term. Kay binugoy-bugoy. Gihimo mo akong angayan. We are justified by the Lord. Manang diha sa misa. Diba? Manang katong notion mingon nga, dili na ko mo atubang sa Ginoo, dili na ko na kay wa ko ikatubang. Very good. Kay wa man daytay ikatubang, pero wala na magpasabot nga dili ta mo adto. Mas giawhag ta sa Ginoo. Dali din atubang lang sa ako, bisag bulingot ka. Wa day ka kadumdum nga maong bitang nagpakamatay ko nimo. Tungod sa imong kabulingot. Ginoo, dili ako angay. Makikatubang nimo ug mualagad nimo kay Lord, pila ra man taon ning akong inalagaran? Mualagad man ko Lord, mumisa ra man ko. Basta na kung wala. Joke lang. Di ba? Lord, mualagad naman ko basta na ay video nakakita. So, yan na ba? So, dili siya makatugbang, maka-equate ba sa gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Munang muadto giday ta sa iya. Nidugang pod ang theologian, ingon siya, the passion of Jesus as a living for others as a consequence of His radical love in a sinful world. Ningon siya, the death of Jesus is the process of passing into God, and the resurrection o iyang pagkabanhaw is the manifestation of His surrender as successful. Atong isumada, kining gihimo ni Jesus sa Holy Week. Manang karon Holy Week, nindot gyud nga magsaksita kanang istansyon sa krus, kanang katapusang panihapon sa Huwebes, kanang paghugas sa tiil sa mga apostoles. Grabe kay nagapuno og simbolo. Gihinay-hinay ni Jesus nga gipakita niya ang iyang klase sa paghigugma. Dying of oneself. Sayunan ka, master, maghugas ka sa tiil sa imong mga estudyante. Grabe ka, humbling. Ambitong kaming mga pari, pag hugas sa apostoles, usahay, mingon pa ko nga, kahugaw ba, ani nga tiil, ay, maginaan, hugasi po daan. Usahay, magbagulbol pa ko nga, asa manigikan tawhanan ni nga, buhanginon magigtil, napay koko nga. Pero hugas nang yapon. Diha gid ko makatilaw nga kanang maghugas og tiil, diha ko makatilaw nga murag naubos akong kaugalingon ay. Hugasan man ako ni, sampaluhon man ako ni. Bitaw. Pero gitudloan kita.
Mapuno kini sa mga meanings. Kahulugan. Kunya sa istasyon sa cross, libot ta bisag asa. Dili ni siya nga himuon nato ni kay para bayad sa atong mga sala. Mura ba gyud tag makabayad gyud ba? Sige rat okay ra ko anang pan. Kunya na kay while nagsaba-saba ko diri kaon lang mo no. Tulon-tulon gamay, butang ig tubig kay basig mabutukan simba ko balayo no. Ipakita ni Jesus no diha sa iyang kamatayon o sa iyang pag-antos og pagpakamatay. Ingani ang akong pagka-Dios. Tinuod sa mata sa mga tao, murag pildi man ang Ginoo ani. Pero dili diay kadaugan. Buot pasabot mas klaro unsa ang Dios. Sa una, ang Dios theory, ang Dios spirito, ang Dios nasa kawanangan, ang Dios dili maabot, ang Ginoo nang ambot asas niya, dili matungkad. Pero diha sa kamatayon, diha sa santos nga misa, klaro, konkreto, gipadayag niya nga siya ang Dios nga uban nga nahigugma. Kinsa may dili mahinuklog anak nga Dios? Kinsa may dili matandog anak nga klase nga gugma sa Dios? Kinsa may dili maabsorb anak nga klase nga Dios? Maong bitaw ang simbahan, kanunay simbahan sa mga kabus nga mga maalagaron. Kinsa may nga dato din ninyo? Wala. Padato-dato raman mo gnaong, pero pobre magyapon gid mo. Kabalo man ko. Pero nganong nabuhi ang simbahan? Tungod kay kanang mga nangalagad, gikan sa PPC, gikan sa mga ministries, tanan, hala, apostolado, kanto sa gamayng katilingban, tanawang kasagaran ng alagad sa simbahan. Mga dato ba di ay? Mga bilyonaryo ba di ay ta? Kamo. Pero nganong buhi ang simbahan? Kay ang mga kabus, ingon si Pope Francis ini, how I wish I could be like the poor. Diin ako gihapon mahatag ang akong kaugalingon. Kay ang mga kabus, mga tao nga mga simple, mga ordinaryo, maunang mga tao nga sinati og kalisod, og ang mga tao nga naanad og kalisod kay tinudluan sa Ginoo, mao ni ang mga tao nga mahigugma kay anad. Sa sige natog alagad, i-purify ta sa Ginoo bisan ang atong mga motivations nga usahay pwede bilang nangalagad ta kay makakaon ta gamay. Joke lang, no? Baka mga lagad ta kay mudagan tag politiko sa sunod kuan para mailado na daan sa may tayo nga na, di ba? Pero doon ay mga motivations nato, mga impure nga motive. Pero pagdagan sa panahon, i-purify yun sa Ginoo. Matingala ka. Nga naman nga na-inlove ka sa imong trabaho, sa parokya, sa ministry, sa apostolates, o sa tanan.
nga naglisod man ka. Kanunay ka usahay masakitan. Pero nganong na-inlove? Ngano man ni padayon ka? Mao na ang Ginoo. Iya hatang suyupon ba? Maong bitaw ng kanta nga, bato balani sa gugma, nga kanimo nang ilahaba. O sa manang bato balani? Magnet. Yes. We are magnified by Jesus. Bisan ingnon mo sa pari, ayaw na pagkuhan. No, brother. Yeah. Bato bala. Kanang gipakita sa Ginoo sa cross, gipakita sa Ginoo sa atong gisilibrar nga santos nga misa o gipasinati sa Ginoo. Mauni ang magmagnet sa atoa. Amen. Amen ko no. Nidugang si Carl Rahner ningon siya, ang passion of Jesus is His solidarity. God entering the farthest point of human alienation, nga mao ang kamatayon. Ang tawo nga limitado, ang tawo nga mahadlok ni ining realidad sa kamatayon, gisudlan sa Ginoo. Aron nga ang tao, no? Diha sa iyang limitasyon, mabuhi gihapon siya, mulahutay gihapon siya, kay ang Dios nisulod sa atong kahimtang. Gisudlan gyud ta sa Ginoo. Si Athanasius, Santo Athanasius ningon siya, it is by way of divinization of man. Kay kining atong kinabuhi, kining atong giagian karon, usahay dili nato masinati nga gibalaan di ay ta sa Ginoo. Kaya nga atong makitaan ang mga kagubot raman, ang mga kasakit, mabalaan di ko ani Lord. Pero mao di ay ang pamaagi sa Ginoo nga mahisama kita niya, kay mauni ang dalan sa kabalaan. Okay, hapit na. Duha na lang ni kay slides, no? The passion of Jesus in our daily life. Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, unsa man ang pag-antos ug kamatayon ni Jesus, nga diin maka-reflect pod ta, no? Maka-relate ta. Our daily death in a form of self-denial, no? Asa naman to? Pagpugong, mga sakripisyo offered in the family, in our ministry, in our work, in our daily activity. Our fellowship with others, daily crosses. Ang atong pakig-ambit kanisad. Doon ako'y gisantalanahan. Dili siya kakumpisal, kay di na siya katingog. Unya, niingon ko, unsaon man ako ni nga makadawat siya santalana bisan dili na siya katingog. Gipropose na ako sa iya ang iyang mga basin nakakomit siya sala tong bata pa siya. Naghigda naman siya, no? Naghigda. Unya, niingon ko, Sir, ngayong hapon, Father Richard ni dili naman kakatingog, sir, pero mangumpisal gihapon ka karon. Pinaagi sa imong admission sa imong kasing-kasing once madungog nimo. Sir, sa una katong bata pa ka, basig nakahimo ka ing ani imong basulan.
kani siring ani basulan kung wala okay ra pod kung wala. Pero kani gilatag gyud ako tanan. Nganong nakabalo man pod ko ato? Kay ang asawa mandaan ng umpisal. Ningom ng asawa, pader, nang umpisal ko pader, kini man gud akong bana. Uy, sa ma'am, kinsa man gyud ang kinsa man gyud imong ikumpisal, imong sala o imong bana? Di pader kaninya. Pader, umpisal ko pader, kani man gud akong anak. Lili sa ma'am, kanang imo sa sagdi lang tanto. Bitaw, wala to mangumpisal ang asawa. Pero giingnan ako, pader kabalo ko ni akong bana pader kay tanan pala na asaya, pala ihi, pala na basta pala. Ano? Niya, pader gusto na ko nga nagtinga naman siya. Dili gusto na ko nga makadawat siya santalana or kumpisal pader kay kabalo gid ko sa kinabuhi niya pader na ang bisag nagsakitan ko saya pero at least na lang pader. Naluoy ko sa asawa, naminaw. Sige nay, ma'am, atuon ako imong bana. Sumato, akong gipropose tong gikumpisal na daan. Kuan man daw, sir kanang basig naka kuang kaani. Ihalad tanan sa Ginoo. Kung kining imong kasakit karon sir nga nagtinga naka nga dili naka makalihok o dili nakakasulti, pamaagi ni sa Ginoo kanimo nga ikaw makigambit sa iyang kasakit ug bulahan ka karon nga nagantos sa imong pagtinga karon sir. Bulahan ka, dili ni dimalas. Bulahan ka kay ngano nakaambit ka sa kasakit ni Hesus ug dili ka layo sa iyahang kinabuhi ug hinay-hinay nagtagdo ang iyang mga luha. Abi man ako bungol ni. Tinuod to ha. Dili to tumo-tumo. Naghilak siya pirmi. Unya ako nagtanaw. Ginoo, kuyaw gyud ka Lord. Matay. Grabe gyud ang Ginoo bango. Even up to the point of our kanabang nag-apas na ang ginhawa. Kanang wati na laywa kapirma. Pero ang Ginoo, mulihok gihapon siya sa iyahang gugma katong tawhana. Naghilak siya. Unsa man to nga hilak? Kay nagbasol kay na ako? Nalipay to. Hilak to sa kanabang sa dugay ng panahon. Gigakos gyapon siya sa Ginoo, pinaagi sa sakramento. Tanawang Ginoo mulihok. Kay kung ako to, ay wala yayari. Impas na ni ugma. Ay, dili man tay nga na mo tan-aw. Og kaluoy sa Ginoo mga igsuon, human atog kumpisal pagkaugma, namatay gyud siya. Yeah. Unsa to nay unta? Ganahan ko ato. At least nakadawat siya sa last sacrament sa kuan. Nindo to nakadawat pero di ko ganahan atong at least, at most. Yeah. Sige. Unsa man ang pinakadakong panalangin nga naabot atong tawhana sa pila ka tuig siya nagpuyo hangtod nga nagtinga siya. Kadto. Mura siya kawatan nga nagbitay sa krus ba? Ginoo, kung makalugar ka, basin ba? Basin di ay. Pangindahay ba, di ba? Kung hinumdumin taon ako kay ako, wagi ko kadumdum sa ako, unsay maayo na ako. Katong malita-malita sa flood control, mas daghan ako. Kawatan baya siya. Pero dili ni
dili ta ingon nga itolerate pwede ra, dili ni patsabot. Atong ipalutaw dinhi unsa ang Ginoo. Dili ang kawatan. Hinumdumi ako, Ginoo. Kuyaw gayo no. Ingon ang kawatan, ingon ang Ginoo nga karon uban ka kanako sa paraiso. Kuya, nagantos siya sa krus. Giangkon niya ang iyang mga sala. Naghangyo siya sa Ginoo. Basin di ay. Ug unsay giingon sa Ginoo? Ako ang Dios. Pakita sa Ginoo. Anong basahon man nato na diha sa istasyon sa krus? Nganong giapil man na sa ebanghelyo? Dili aron nga mangawat na lang ta aron kay pasayloon ra man ta, dili. Ang lawom nga pag-ila, pagpadayag kinsa si Jesus sa atong kinabuhi. Who is Jesus in our lives? Ang mga apostoles, si Jesus mingon, Mateo 16:24, if anyone would come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. For whoever would save his life, will lose it. But whoever loses his life for my sake, will find it. For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? Or what shall a man give in return for his soul? Mga igsuon, atong gitun-an, atong ipamalandungan ang kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan, pinaagi sayang kadto lang wa pa nato apila katong pagkatao niya, katong pagmilagro niya, katong nanambal siya kanilang sa kining Paschal Triduum, kining iyang passion, kining iyang pagpasakit ug pagpakamatay. Naay yung nawong diha. Kinsa man na sila? Mga santos. Kinsa man ang mga santos? Kamo. Wa pa lang ka ideklara sa simbahan. Mang bitang dunay All Saints Day. Ang mga tanang mga santos, posible nga atong mga lulo ug lula nga wala gideklara sa simbahan kay man pud nato makita ang mga milagro nila. Pero basin di sa ilang kinabuhi daghan kay sila yung milagro nga nahitabo. Apil sila sa kabahinan, sila sa kabalaan. Tuwa na sila sa langit. O unsa may kinabuhi sa mga santos. Kinsa may inyong idol, dili idol kay kinsa may inyong paborito nga santos? Kaunay? Antonio de Padua. San Antonio de Padua. Saint Clare. Saint Clare. Poor Clare kanang pagkakabos no, may. Ikaw, ma'am, kasi mo San Antonio. San Antonio de Padua. Unsay giingon ni San Pablo sa mga santos? Saints are not those who avoid suffering, but hopeful union with the passion of Christ. Mga santos, mga taong ordinaryo, tinawag sa Dios, puno sa paglaom ug pagtuo ug mahigugmaon nga mag-alagad apan luyo sa giagian sa kalisod sa kinabuhi. Naa gihapon ang pagtuo,
paglaom ug ang mahigugmaong pag-alagad. Tungod kay mao kini sila ang mga tawo nga nakasinati kinsa si Jesus. Unsa ang gugma ni Jesus. Suffering is viewed not as a sign of God's abandonment, but an invitation, a summon. Sumunan ka. Dili tungod kay nakasala ka. Kundili, imbitahon ka sa Ginoo to a deeper form of relationship, intimacy. Mao nang kita nga mga alagad sa simbahan, luyo sa inyohang gidaladala sa pamilya, apan nagmalahotayon, nag-alagad, naglaom, nagtuo, nagkinabuhi sa kasantos. Grabe ang Ginoo mag-invite, no? Usa ka pilosoper mingon siya, si Nietzsche. Ang suffering, he viewed it not as a problem to be avoided, but an essential, inescapable component of a meaningful life and a catalyst for greatness. Pilosoper man ni siya. Pero atheist gani ini siya, dili siya motuog Ginoo nga naa ni Kristo. Nagtuo siya supernatural being pero dili maoy Ginoo nga si Kristo. Pero niingon siya, kini daw atong existential reality, kining atong realidad sa kinabuhi karon nga gutomon ta, mukaon ta, mangutang ta, huhawon ta, mubayad ta, muhilak ta, masakitan ta, mahigugma ta, di ta bayaran, mahigugma ta, sawayon ta. Ano mga kinabuhi ba? Unavoidable. It's not a problem, but a component of a meaningful life. Mao day nga diha sa Ebanghelyo ni San Juan, mingon diha, sa wala pa ang tanan, diha na ang pulong. Chapter 1, verse 1. Ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios, ug ang pulong nahimong tao. Kinsa man nga tao? Si Jesus. Chapter 1 na siya og verses 1 to 3 or 5. Ang pulong, dili ng pulong nga kana atong makita. Dili na ingana nga pulong Dili na ingani nga mga pulong. Ang pulong but pasabot sa original nga Griego is logos. The logos, no? The essence of God, ang iyang pagkasiya, ang esensya sa pagka-Diyos. Ang logos gi-translate nga kahulugan, meaning. Mong bitang mingon tanga psychologos, psychology, the meaning of psyche. Biology, the study of life, the meaning of life. Kay ang logos pasabot meaning. Kung atong sa maabot sa dunay theologian nagingon siya,
But pasabot kung pulihan nato ng word o meaning, kahulugan, ing anion nato pagbasa. Ang kahulugan diha na, sa wala pa ang tanan. Ang kahulugan uban sa Dios, ug ang kahulugan Dios, ug ang kahulugan nahimong tao. Jesus is our meaning in life. Jesus is our logos. Ang pinaka-importante nga tao sa kinabuhi nato nga mga tao, walay lain ang pulong nga nahimong tao. Si Jesus. Diba, ikaw kung mamatyan kag bana o asawa, kinsa may mga biyuda din biyuda, ay pinangga ka sa pari, nay, no? Kinsa pa? Basta mga biyuda, pinangga na sa pari, ito pa. Di apa, biyuda. Biyudo. Walay biyudo? Kay nay biyuda. Joke ra. Sige. Di ba, ako, biyudo naman ko daan. Forever give me biyudo, Father Alwin. No? Usay, mabot ang panahon nga mingaw kaayo. Muunlan ko, no, tagas kay kog unlan. No, kay akong tandayan, maana ko, Ginoo ko kalami mag-unlan-unlan. Ano? Unya, man pud may gianad. Okay na lang. Nya kamo kay naanad mo pag-unlan, sus, wa naman di ay imong bana. Wa na pud imong asawa. Kay na deads na. Expire na. Hila ka tung namatay siya. Dugay na kayo. Pero karon sa pagdagan sa panahon, hinahinay nimong nadawat nga wala na siya. Ug karon mga byuda, kinsa man ang imong pinakaimportanteng tao sa imong kinabuhi karon? Ang ibo bang abana nga namatay na? Maingon na lang yung ka nga, magkita raman may Father dito sa langit. Pero dito sa langit kay wala na may asawa-asawa ba na? Wala na po'y kung dito, BBM, Duterte. Wala na yung mga fanatic dito. Hurot na tang mga anak sa Dios ug magsimba, mag-awit sa atong amahan. Wala na dito, Reverend Father. Pader, diri ka pader kay nay alimango diri sa langit. Yeah. We will be all in heaven, glorifying, singing praises to our only God, Father, Son, and Spirit. Dinhi di ay sa kalibutan kung bisan og mawad-an tag mga minahal sa kinabuhi, tinuod sakit siya. Pero moabot gyud ang panahon nga tudluan ta sa Ginoo, mga byuda. O mga byudo. Og ako nga pari. Nga ang Dios ang kahulugan sa akong kinabuhi. Si Jesus. Kamu naman, manaasawa mo no? Kamong duha ka na ahon. Nakit-an ta mo ganina, while nagsakyan, nagdrive ko, kamong duha, nagpayong mong duha, no? Tapos, nahinay taon lakaw. Wow, nasuya baya ko? Kainumdum ko ninyong duha. Kay ikaw sir, gitan-awan ta ka, no? O ikaw ma'am, dito mo, naglakaw mo no? Wala mo nagsakyanan kay mahal ang gas. Takto, kabalo ko.
So, pero na pa may bugas. Na ba? Tanawa ka. Mananagna manggod ko kay barangon man akong lolo. No, so makabalantay ko. Pero nindot kayo ganina kay nagpayong mo, uban kayo sila. Mingon ko nga padulong ni sa simbahan. Tanaw nagkita gid ita. Ay naka-uniform pa gyud. No? Unya, while namalandong ko sa inyong duha ba? Padulong taon sila diri sa simbahan, nag-uban, no? Kanindot, no? Kay nag-uban mo ba nag-asawa nanumpa atubangan sa Ginoo nga sa kamatayon o sa kahamugaway o kapitos sa sakit ug mayong panglawas na ibiri-biri o arthritis sa kahamis o sa kakunot mag-uban gyud kay maoy inyong nasabtan sa sakramento nga gitudlo ni Kristo nga siya diha sa kaminyoon inyong masinati. I don't know kung daghan ba may problema kaniadto, mga isip ba nag-asawa? Naa, pero ang inyong lahutay, no? Tungod kay nakasabot kamo unsa ang pagkinabuhi nga iya ni Kristo. Kay kung wa pa ni sila kasabot, bungkag na ni. Mong bitong kanang usahay, kanang mga nag-away, mga managbingkil niya, magkabungkag na, ay Ginoo ko. Ang atog yung trabaho na nga, ulion yun, unya unsaon pag uli, mubalik yun ta sa Ginoo. Tanaw yun ta sa Ginoong Hesus. Kay ang kitang iyang katawhan, ang simbahan, ang asawa ni Hesus, siya ang ulo, ang bana, the groom and the bride. Tanawa ang simbahan tungod sa atong pagkahuyang nakasala. Pero ang Ginoo wala mo give up sa iyang asawa. Ing ana siya nga pagka-Dios, kay kanunay siyang Dios nga matinud-anon. Bisan unsa ang iyang gidangatan sa iyang asawa, kitang iyang mga anak nga usahay suwail. Pero God does not cannot be outdone of His faithfulness. Mamito ng kumpisal. Nganong mangumpisal mangyud ta? Wala gyud tay laing gunitan diha sa pagpangumpisal ang faithfulness sa Ginoo nato. Nganong kaming mga pari mag-renew man mi dito sa presbyterium uban sa among obispo karon Christmas. Nganong mag-renew man mi? Dili tungod sa among kaugalingong katakos, mag-renew mi sa among pagkapari tungod kay ang Ginoo kanunay faithful sa amua. Bisan pa man og dunay mga lapses nako, ang gi-renew namo nga mga pari dili ang akong faithfulness to God, but God's faithfulness to me. Gi-renew kamong mga mag-asawa. Di ba? Nganong mag-renew man mo, mag-vow, renewal o vow? Tungod ba kay mga perfect mo nga asawa o bana? Dili. Nag-renew kita sa gisaad ni Jesus sa inyong pamilya. Kamu sab nga mga kita sab nangalagad sa simbahan nganong every year mo renew kita, mo attend kita recollection kay renewal sa kaabag, renewal sa katikista, renewal sa sakristantanan. Ki-renew nato but pasabot
Hando mo na to, unsa ang Ginoo ka maayo ug matinud-anon sa ato. Bisan ako absinos kog meeting pirmi. Nga katikista. Nga kaabag. Kaysa sige na kog renew, hinaot pa unta nga matandog ko ug mao po ni ang pangandoy sa Ginoo nga balik lang diri renew kay moabot ra gyud ang panahon nga di nagyud ka maglatagaw pa kay ako ra gyud ka. Manang mga igsuon, ingana ang kaanindot sa gipakita sa Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Ato ng pamalandungan ng misa, ang kumpisal, karon ang kaminyoon, ipang-insert yun nato ni. Kay kining atong mga istorya kung dili ni magsumikad diha sa gihimo nga sakramento sa Ginoo, basig mahimo ra ning istorya ra nato. Ato yung i-refer gyud nato sa mga dagkong timaan sa atong simbahan, sakramento. Muna mga igsuon kining giingon ta ganina nga a way of life, kanabang hope is our way of life. Ang paglaom, ang pag-antos ni Jesus atong paglaom, o kini nga paglaom mao ang atong pagkinabuhi. Mosulod kita sa kinabuhi ni Jesus. Basta ang mga tao mosulod sa kinabuhi ni Jesus, dunay paglaom. Ang simbahan nga puno sa mga laiko, nga mga pobre, apan maningkamot gihapon mo alagad, bisan lisod, kana nga parokya, kana nga simbahan, dunay paglaom. Amen. Mag-unsa man ming mga pari, kung dili na mo manglihok. Na babay paglaom na mo, mamalhin nami sa IFI. Pero dili pud mo sugot ang Ginoo. Kay kabalo ang Ginoo, kabalo ko nga ang Ginoo dili gyud mo niya wad-an og paglaom. Kung bisag og lisod makakita man gud ko kani nga parokya, dili lang ko magpasikat sa inyo, pero I really feel the kanang involvement bitaw. Kanang makita gid nimo ang mga tao, bisan kung dagan pa sila yung mga priority, pero dasig na diha ang paglaom. Kanabang lunod patay ba? Lunod patay. Makigpatay bisag lunod na. Ay bitaw say mga kapilya na mingon, Pader, unsaon man nato pagtukod niatong kapilya nga mga pobre raman mi, di man mi ka-afford. Basta kay dunay mga pobre nga mga tao nga mubarog, lunod patay, bisan og lisod, maningkamot, dili mo dagan, dili mo undang, kay nakasinati kang Hesus nga ingani ang kinabuhi nga musulod gyud ta. Dunay paglaom kini nga kapilya. Aran sila, mao ba Pader? Ug tinuod gyud, namunga ang kapilya. Diba? Kung sa giingon ni San Pablo diha sa taga-Roma, not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance. Paglahutay. Kinsa may mulahutay sa simbahan? Kamo. Kita.
Amen. Murag una-una na ako ba nagibasa na ako yung una-una nga. Ugma pader mangundang nami. Kinsa man ang nilahutay sa simbahan? Ang mga tao nga anad sa kalisod. Kay kung wa pa mo na anad og kalisod, nangundang na mo'y. Perseverance produces character. Kinaiya. Mao ni ang kinaiya sa simbahan. Mga tao nga bisan kung unsay giagian pero dili mangdagan. Kanindot nga simbahan. Kanindot nga GKK. Kanindot nga pamilya. A character that produces hope. Kay naa ang kinaiya sa mga tao diha sa parokya nga gikan silang pagkaanad diha sa kalisod kay nakagitudluan ni Jesus ug namalandong diha sa misa ug sa mga sakramento maunang muagi ug mga ingani pero mubarog, mutindog. Mubarog mo tindog, aron mo labiyog. Ug nahimong kinaiya sa usa ka simbahan, sa usa ka GKK. Ug nahimong klaro nga adunay paglaom. Kung dili na ta manglihok, dinha na gyud. Pero kabalo man ko nga di mo magpasagad sa parokya. Amen. Kanang imong buhok na nga puti-puti na. Joke. Mao na'y paglaom. Kanang ngipon niya nga pangag na. Nang nangunot na ninyo mga naong, pero naaragyapon mo sa simbahan, dili mo mubiya. Paglaom. Si Jesus nga nagbaklay sa Kalbaryo, nagpasan siyang krus, wala gyud mubiya, wa gyud mudagan. Gipakita niya, this is the way to hope. Kini ang dalan sa paglaom. Do not give up. Perseverance, paglahutay, karakter, kinaiya, paglaom. When suffering is present in our family and our ministry, and when we strive amidst suffering, motindog mo, maningkamot, hope is born. Doon nagyoy, Father Alwin, dako kayong paglaom yun, aning parokya ha. Kay daghan kayo ning mga tao nga hanas sa kalisod, lahutay, nagmakanunayon, kay nakakat-on man sa gitudlo sa Ginoo. Sa una, katong nag-eskwela pa ko, 11 raman tanak katuig, mahuman ako. Niabot og 13, kay niundang sa kog 2 katuig, kay nang sige na kog panamin ba, murag nagkagwapo na magyud ko eh. Murag magminyo na gyud ko siguro.
Unya na pag nag-offer sa ako anak siya sa principal. Tinuod niya, dili ba yan mamakak ang pari, talagsara. Anak siya principal. Yang iyang mama na sa kuwa. Unya siya teacher 3 na. Nya siyempre, swerte ko sa iya ha. O swerte po siya. Lisod po, kagwapo na ako. So, ano to? O niya, ito na. Mingon man ko nga, mo-give up ko kay magpari ko. O magminyo ko. Niya, mingon po ng luyo na ko nga, magpari ka. Lisod kayo mo decide og hurot mga maayong butang. Magminyo, o gwapa, o kwartahan, magpari. Tingmingawa ni. Maayo man ni. Maayo po ni. Ginoo ko. Tudloi ko. Asa ko ani. Kalisod ba di ani? Lisod magdesisyon og duha ka mga maayong butang. Lisod Hilak ko. Nakigbargain ko sa Ginoo. Ginoo. Kung imo gyud kong gitawag ingani. Pakita ako og milagro. Charot. Anong Ginoo nga? Milagro. Kani Lord, dili ko gusto nga masakitan siya. Kay gihigugman ako siya. Ug siya pud nahigugman ako. Niingon pa gani siya nga, ayaw, gawas na. Kay kaya ta ka buhion. Pastilon Ginoo ko ana ko na pagkagwapo gyud nako Lord. Ingon siya nga, gawas. Total, bukasyon man po ni. Kabalo po. Dili man siguro ka makasala kay pilion man nimo ang sakramento sa kaminyoon. Yaway, grabe na. At tugod ko sa Ginoo, luhod ko, Lord, naman ko SD, spiritual director or company. Ingon siya nga, ingani pa de, ingani Brad. So, sige lang, lahutay lang, pirmi lang og ampo, tanawang mga consolation sa imong prayers. Unsa may kalipay nimo panahon sa magampo ka, ingani og unsa man puy mga desolations nimo panahon nga magampo ka, iampo nimo both sides. So ana ko, og daghan koy nga realizations. Og usa ra gyud ang akong gibargain sa Ginoo ngayon ko, Lord, kung imo gyud kong gitawag pagkapari, dili man ako gusto siya mapasakitan kay mabiyaan nako siya, luoy pud siya. Luoy. No? Asa man siya magkadapag-dapag. Anak gud siya nga, dili na gyud ko kakita og parihan nimo. Pariyara gud sa imong bana pod. Mapulihan ba dahil ninyo inyong bana o asawa? Dili man, di ba? Dili gyud kapulihan. Kana ra gyud imong bana. Mao po tong nahitabo. Di nagyud ko ka gitag parihan nimo. Of course, kay wa man gyud ka pariha. Bisan pa gyud. Ningon ko, Lord, tagai kog sign nga imo kong tawgon. Pwede ba nga tagaan nimo siya lalaki nga maghigugman niya, bahalag ikasakit, ikasilos nako. Hinuod na mas buutan pa kanako ihatag, Lord, para lang yun nga matagbaw siya. Pero dili kaapas sa akong kagwapo. Bitaw, joke. Joke ra nang kagwapo, wala na apil. Tinuod to, tinuod. Wala ra magduha ka semana sa iyahang sa among pag-communicate kay layo man kay nag-eskwela man ko seminary, theology na good. Si Kanyer, niya siya, nahuman na siya eskwela, kay kahalos kay edad naman mi. Kunya nagtrabaho na siya. Niingon dahil siya nga, papart manabong tawagan. No? Na may part 1, part 2. O party!
Joke ra. Daghan yung mga third party, second party. Bitaw. Kato ako, party-party. Daghan gid kayo. Bitaw, isa ra. Part, ingon siya, good morning, part. Salamat sa imong pag-ampo kayo sa ako nahiluna ko ay ngani kay gingnan man ko iampo ta ka nga makakita ka og ngani bahalag sakitan ko sus tinuod gyud gingnan dayon kinya naanay na misita nako part. Luya ko nagkurog-kurog ko nga nagsakit kay akong dughan. Ginoo mao day gid ni ang puli. No, kung doon na kay piliun nga maayo, doon na gid ay kay ikompromiso nga ikasakit nimo. Gingnan bagid ko nga BGMP siya officer 2. Ako pa ko mapari siya na ang dito nang akong tawhanon ningon ko nga matay pulihan ko basig mo nang gisugot niya kay ako wa pa man ko mahuman wa pa koy kayo kadto kay basig mas gwapo po to mas kadunahan kay BGMP man dihay sige ko overthink nagselos na ko nasakitan ko nagampo ko niya ingon na Ginoo nga imo baya ning gipangayo og tinuod nagkadayunan sila hangtod karon ug ako na pare nakita karon sakit sakit maramis ug para nako ang paglaom sa pagtubag sa bukasyon nga magpari ko hangtod karon kay giagi ko og pag-andos. Og ni-decide yun ko. Ako tong istorya diri sa aspeto sa uyab-uyab taraw. No? Pinood man pod. Sa inyong mga istorya, daghan man pod mo istorya siguro. Nga i-give up ninyo ug lisod kayo pero hinay-hinay nakita nato ang paglaom matuman gid ay ug karon hayahay kayo ko kay suod kay ko sa ilang pamilya unya ang hayahay gid karon kay amigo na mi sayang bana. Unya kung unsay mga Pasko, okasyon, tagaan ko pirmig regalo. Biskay. Di ba? Nabali naman noon Kuyaw, ang Ginoo mulihok nga igsuon. Kung kita mo sanong bisan og lisod. So, hope is born. Hope is the anchor of our soul. Niingon ang katikismo sa Katoliko nga simbahan 1820. Kita mo angkor, angkla. Ang angkla, the more siya nga, dili man kay ko mangisda ay kay taga-bukid manggo. Pero kanang mangingisda, ang ilang angkla, ilang lugdang dito sa tubig. Unya, once nga mugunit na siya sa yuta, kung birahon ni mug maayo, mas mununot, mas mo hugot, manang kung kuhaon ang angkla, kinahanglan nga sa umon og dili birahon ituklod. So kanang birahon, kana bang kinabuhi nga puno sa binirahay. Huguton ka diri diba? Sulayon ta ba? Agalagad ka. Birahon ka nga ayaw diya diri na ka.
Diba sa mga kalisod sa pag-alagad o diya sa pamilya, birahon ka pero tungod kay sinati ka nga niining pagbira nimo, kuskan tuod ni, pero mas mugamot ka, mununot ka, mas mugunit ka. Dili ka magpadala sa nagbira nimo. Posible ang nagbira nimo sa imong pag-alagad, imong kalisod. Ang nagbira nimo ang imong sakit, ang imong garbo, ang atong mga sala. Nagbira na to ang atong silingan. Miskay musaka ka, biraon ka dili ra ka. Diba? Magbinira. Murag hulagway ba sa kalisod, no? Pero mas mununot. Kanunay tang daw tistingan. Pero kanunay tang nilawumbod, nigunit. Mo nang ang paglaom gikan natawo ang paglaom gikan sa kalisod, lahutay, nahimong kinaiya, ug nahimong paglaom, ug karon ang paglaom mas saligan gyud nga ligdong. O kining mga parokyano dinhi sa Immaculada Concepcion, bisan unsaon ni pagbira, mas samot ni nga mugunit. Dugang laman ni siya. Ang paglaom purifies our desire, sustain in trials, opens our heart, and nourishes relationship with God and with others. Manang ato ipadayon ang ato ang pagkat-on sa pasyon sa Ginoo, sa iyang kahulugan, ug sa ato usab nga mga kalisod ug pasyon usab nato. Ug unsa may nitubo nato, nilahutay kita, nahulma kita, ug makalaom kita. Ug dili kita ma-desperate. Dili kita mo regress, kundi mo increase. Kanunay tang ma-inspire, dili ma-expire. Kanunay tang productive, dili unproductive. Kung nakasunod kita sa kinabuhi ni Jesus. May ba? Kuya, kayong Ginoo, no? And hope becomes our spirituality. Kana bang pamaagi sa pagpamuyo, maghisgot og espiritualidad, buot pasabot giunsa nimo pagkinabuhi. Ang spiritualidad gikan sa pulo nga spirit, the one who gives life, the vitality of life. Kay kung walay spirit, magunsa man ang lawas kung walay spirit. Mong bitaw sa etymology, the spirit is the breath of God, the Spirit of God blown into the human being
o nahimong ang tawo tungod kay dunanay aw ang yuta dunay espiritu. Mo nang ang tawo dili lang siya nga human being. Ang tawo gitawag siya sa ato ang pagpanudlo simbahan as spiritual being. Dili lang tay human, tawhanon ra. No, espirituhanon ang tao. Ug dili na pwede bulagon ang espirituhanon ug ang iyang pagkatawhanon. Maunang ang iyang espirituhanon makit-an diha sa iyang pagkinabuhi. Unsa man iyang klase nga pagkinabuhi? That is his spirituality. Dili man mo pareha sa mga congregation o kaming mga pari nga doon naman may kaugalingong spirituality sa pagpuyo sa kinabuhi isip pari o pero kamong mga laiko busa magpadayon kita pagpamalandong nining atong recollection karon ang Ginoo nagdasig nga nato kanunay sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
Salamat kayo sa tanan. Palakpakan nato ang Ginoo. Okay. Na mao'y hinungdan ining tanan. So, daghan kayong salamat, Father Richard, sa imong kanang kamut-anan apan undanon kaayo nga input sa atong parish Lenten recollection. Ato sang papahuwayon ka Jud si Father kay medyo taas ang iyang pagtindog, no? Paimnon sa nato siyag tubig nya mulingkod ka Jud. So while doing so, adunay 5 ka token, simple token nga ihatag continuation kanina si Father Alwin, but this time okay, para sa Zone 4. Zone 4. Ang makatubag ani, ang makatubag, makadawat og token from Father Alwin. Okay. Who can give the complete name of our reflection facilitator? A recollection facilitator. Complete name, appeal ang middle initial. From Zone 4, anybody? Kinsay makahatag o dali duol. Palihog Kent, ihatag ang microphone. Complete name ni Father Richard. Reverend Father Alwin, palihog ko og hand in sa token. Okay, Ate Edna. Si Reverend Father Richard Y. Limbaga. Very good, correct. Okay, please get your token from Father Alwin. From Zone 5, taga Zone 5 ang mo answer. Kagaina, si Father Richard, sa iyang slide, nag-ingon, I seek your face alone, Lord, I desire. Kinsa nga santo ang nagsulti ni ini. It starts with letter A, o it ends with letter M. It is a 6-letter word. Kinsa to nga santo? From Zone 5. Saint? Kinsa to? Okay, get the microphone and answer. Zone 5, inyo nang kuan, inyong chance. Okay. Okay, si Torny. Si Torny, kinsa to nga saint? Saint Anselm. Very good, Saint Anselm. Okay. Sunod, Zone 1. Zone 1, are you still in? Zone 1. Unsa ganito inyo, anak, kamot no? Raise your hand, right hand, Zone 1. Very good. Fill in the blank. Sa first nga slide ni Father, ingon didto, the Passion of Jesus, our blank. Okay, it starts with letter H. It's a 4-letter word. Okay, palihog, tindog. Zone 1, get the microphone and give your answer. O sige, Ma'am Regale. Sa ganito, the Passion of Jesus, our blank. Our hope. Very good, hope. Okay. Ikaw pat, niingon taga Zone 3 ang mot answer. Fill in the blank gihapon. Ingon si Father Richard, we are fearfully and blank made. It starts with W and ends with Y. Dali, duol. Complete the sentence. We are fearfully and blank made. Wonderfully made. Very good. Wonderfully. One last. Picture pa di ay. Isa na lang. Sa sharing, personal sharing ni Father Richard, kinsa ang nagsulti nga ningon kay pari naman ka, ikaw para nagyud sa Ginoo og sa simbahan. Kinsa to siya? Okay. Zone 2. Kinsa to siya? Answer. To microphone.
ang iyang mama. Okay, correct gihapon. So it only goes to show nga nag-eyes to the board gyud di ay tangtanan kay nakatubag man ta sa mga questions. Okay, this time we will now continue with the giving of token to our recollection facilitator, which will be handed in by our parish priest, Reverend Father Alwin M. Malto. Our gesture of gratitude to Father Richard for being our recollection facilitator speaker this afternoon. Okay, mga igsoon, ato masigabong palakpak sa atong invited nga speaker. Pwede na Pagkanindot sa iyang input para kanato. Di na ko i-request ang PPC President nga mo assist diri, no? Si Brad Igay. Una, before anything else, gusto kong magpasalamat ni Father Ching, no? Father, thank you very much. Salamat sa imong pagpalawom, labi na sa imong pag-explain, pagpalawom ay tungod sa gugma sa Dios kanamong tanan, kanatong tanan. So I hope nga mituhop sa inyong kasing-kasing ang mga gipanulti ni Father Ching. Unya, usapon sa akong nahinumduman, ingon siya nga, ang simbahan kuno nga mula hutay adunay, unsa gani? Paglaom. So Father Ching, ning lahutay sila sa imong talk. No, ning lahutay sila. So ako mo ingon nga ang ICP doon nagyoy paglaom. Kay ning lahutay man sila, no? So salamat sa inyong paglahutay, no? Aduna tay paglaom, no? O Father Ching, salamat kayo doon namin gi-prepare nga token para sa imong paghago, pagampo, kay kahibaw ko, imo gyud ning giampuan, no? Para ang maminaw karon matandog sa imong pagpaambit mo. Nagdaghang salamat doon ay gamay, pamasahe, mahal na barabra ang kuan, gasolina. So, pasensya na sa among nakayanan. Nya diya sad mi gamay sad nga gisud sa bag, no? Unya na natanaw. So salamat kaayo, no? So again, pwede nato hatagag masigabong palakpak si Father Ching, no? Salamat Father Ching, no? Okay. Ako unta siyang gihangyo nga sa sunod misa de Gallo, kuhaon gihapon nato siyang pari kay nanabitay misa simbang gabi. Kinahanglan tag 5 o 6 ka pare. So ako siyang giingnan nga Father, murag mo balik na rabako standag, no? Kay human ako no ang iyang term sa seminaryo, lain na pug kunoy ipuli. So iya kuno hangyoon tong mupuli niya nga maoy mo tabang nato panahon sa misa de Gallo. Salamat Father Ching, no? Okay. So again, salamat sa Dios for Father Ching, no? Okay. Okay. So, sa inyong tanan, salamat po sa inyong pangtambong. Daghan kayo nanambong, no? Wag ko magtuo nga ingahan ni kadaghan ang manambong. So, palakpakan nato ang mga parishioners sa ICP. Kay bawo ko nga giganahan mo paminaw kay wa na mo magsigig pamaypay. Amen? Kay nigtan-aw ninyo na anay upat ka mga industrial funds. No? Nahuman gyud ang atong project before ang Holy Week. Kay init baya, no? Sa atong mga pagsaulog. Salamat kayo. Okay, ma'am. Okay, so dagan kayong salamat mga igsuon. Palakpakan po nato ang atong Padre Cora for spearheading this activity. And of course, sa atong PPC officers and members and for everybody. So, mga igsuon, we are not yet done. Napay last part. Let us go forth, renewed, ready to enhance the Paschal mystery with hope and devotion. So, we are going to close our activity later with the final blessing from Father Alwin and to wrap up the sharing of and the input of Father Richard.
adunay atong kantahon. Okay. Di ba si Father Richard ingon siya kagaina, who is Jesus in your life? So mao niya ang atong closing song, atong pagkakantahon. Everybody, please stand in preparation for the final blessing. After sa community singing, we would like to request Father Alwin to do the final blessing. Okay, Kent Palihog, please play the video. Jesus na aking kapatid, sa lupa namin bumalik. Iyong mukha'y bang-iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mo aking mata, mamulit sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasakin. Tulutan mo aking mata, mamulit sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke rin naman. Ikaw ay naghahanap buhay, tulutan mo aking mata, mamulit sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Ang Ginoo mana kaninyo, panalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. So daghan kayong salamat. God bless you all. Okay, thank you so much everyone. Keep safe. God bless. Salamat, Ma'am Sansel. Thank you, Dre. Salamat Thank you sa also, tanan. Ken, ang atong operator, technical in charge. O ang atong soko. Wala. Ay, picture taking. Tanan. Ay, sa day. Picture, tanan. Ah, by zone. Zone 1. Unya, tanan dayon. Oh, with Father. Napa si Father Richard? Nanguli naman, sir, sila? Ah, nanguli naman gang. Okay na lang. Ang napili Ah, na wag na. lang. Ang sa nanguli napili na lang. Kay nanguli naman. Kaya na lang. Okay na to? Okay na, Dre?
Sige, wala na lang picture. Okay na to kay kahibaw ko nga nagdali mo kay Sige. Di na lang daw mag-picture. magkuan pa mo, magdungag. Bitaw. Thank you.